back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Oh, para asa man di ay? Para ko din sa altar. Kadtong usada ka buok. Ay, tuwas basurahan ay, akong gilabay. Unsa? Imong gilabay ang puti nga rosas. Usada gud to ka buok. Ha, moruti magdag, hugaw sa altar ay. Imong gilabay sa basurahan ang puti nga rosas, ma. O ganong kailakon ka man kuno. Unsa man dik importante alang kanimo ang bang puting rosas, ha? Kinsa may naghatag nimo adto? Ha, Anastasia? Kinsa? Dili importante kinsay naghatag, ma. Ang importante, unsay kahulugan alang nako sa maong puting rosas. Akong pangitawon ang puting nga rosas, ma. Ay, buang nga sad nako, oy. Anong gidali sab ka nakog labay? Oy! Leon? Uy, anong utaw na kay kabanaan ang basurahan? Akong gipangita ang puti nga rosas, auntie. Ha? Puti nga rusas? Ayaw na lang ko pangutan unsa kabililho nako ang maong puti nga rosas, auntie. Oh. Di na lang ko mangutan ng day. Kaya gitukanan kong karol. Ha? O ayaw na lang pudak ano yung mga mata. Kaya kami duwas karol. May naninguha na magkauyab din mga duha si Jay. Auntie Fanny. Silan, nganong diya man imo sa basurahan pangita ako ng puti nga rusas. Uy, unsa man imong gilakabay? Nalabay ni mama. What? Uy! Anong iya ko taong gilakabay? Uy! Hoy naman itong imong inahan, ha? Auntie na lang sadya ipas mama, please. Wala ba na ako sa tug-ani kinsay naghatag sa maong puti nga rosas. Tingalig, dato siyang sapot na ko ang paglabay sa mga buwak. Ha? Nga na nag-away mo? Da, para gisulob lang na ako ang iyang sweatshirt. Di na mo pertin sukuha. Mo na, mura ginog, dili ox-ox. Unsay ox-ox? Okay, gwad. Taray, kontrabida, yun. Auntie Fanny, tabang ilang kukukay, be. Kinahanglang makuha ko ang puti nga rosas. Sure! Tabangan ko. Pero, magkuhan na ko guantes, ha? Unsa naman sa imong giokay diha, Manoy? Guantes! Imo ni? Dili, oy! Oh! O, pero kung imong ang kuanuhan. Ako biyaning napalit. Sarihang, minter kog Miss Gay Beauty Pageant atong mayaging tuig. Sus! Hapit ko pagkadaog at tumilay. Uy! Mikubagin pa kayo nga kung dughando. And you know what? Nagkunauna ako. Mamalit na yun kong usa kadusinang lipstick nga lain-lain og kulor. Usa pod kadusinang nga maskara. Kay pila man sa day kunoy premyo? Das ko undergod. 50,000 pesos? Day, 300 pesos raman. Kuha abang sugaw nga 250. Wala, 50 na lang ibilin. Hoy! Sus! Hoy, bayri na lang unya tong sweatshirt ha, kay imo naman tong nasulob. Ay! Hala! May pagkitaon pa rin ko, oy! Nagputabang mo na yung guwa para kung pagkumangkwan. Tugaya sad ni mo, auntie, uy. Hala, oy. Mauna siya? O, auntie, mayo gani kay wa si magkahugaw. Ato ko lang ni ibutang sa kong kwarto. Oh! Gugma na gyud. Dili pa, auntie, uy. Ako lang mahalo ning buwaka kay mo man itupag sa daghang kong mga pangutana nga naghasol na ako. Yoks! Gikan sa basurahan ng mga buwak bay. Ay, imong gihangkan. Wala gini magkahugaw, auntie. Ikaw cute. Sige, auntie, ato na ako sa kwarto. Ops! Wait a minute. Ngano, auntie? Maminaw, kailan ito, anan ko ni mas tinuad? Unsa man, may luna na si Jay sa imong kasing-kasing?
Ako unang siguruin. Ouch! Kinahanglan dili ko na si Piato ng pag-ato silang bahay. Ako na siya bisitahon permi. Aron permi kong labas sa iyang una-una. Kadugay ba sa sasakyanan, oy? Nahadlo ko. Nga kung dili ko makita permi ni Jay, dako na kay chance katong topak nga makadool permi sa akong dream boy. Dili ko mahimong masayop. Si Jay kaya namalit og buhak. Tingaling namalit siya buhak para nako. Peace offering. Mga puting rosas ang iyang gipalit. Ako na siya doon. Gihatag na sa tindera ang mga puting nga rosas. Tulo pa yung kabuog. Nga sa ato pa. I love you. Para gani ako ba? Peace offering. Hi, Jay. Oh, Salamat kaayo, ha? salamat sa unsa. Sa pagpalit pa na ng buwag nga alam na ako. Aambil ni mga roses, be. Kadiyot. Ganong imo man kuha ng pinalit na kong roses? Imi lang peace offering ako, di ba? Kasi nagsulti nimo. Ako, kun. Iwan kang gaaway kagabi, eh. Busa nagkabuang kagi sa pagpangitag paagi, aron din ako masuko nimo. Dili para nimo kini pinalit ako mga puting nga mga rosas. Unsa? Ako ni ibutang sa kapilya alang sa pagrosaryo karong gabi eh. Imo gud kang gaaway gabi, eh, kun. Ay pagbinataw eh. Bisig awayan ka pa nako, dili may tabo makig peace offering ko nimo. Oh, no. Tagbaw na ka? Huh. Sige, diya ka na. Jay! Jay, ako biyahe! Mukuyo ko nimo! Jay! Nooy! Kasukay may lakaw si Jay. Pero bahala na. Di ko magpalipat. Tingin mo sa kay siya, Jim. Ay! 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 Kasakit sa kuntiil. Ay! Ay! Si Jay, ako siyang tawag. Ako siyang pabalik ko sa akin. Hindi ako katabagan sa pagpatindog. Oh. No! Huwag ko na makita si Jay! Oy, kanindot ko diyan ang buak nga imong da, Jay. Ako ni ihad sa altar kap. Oh, mayo noon. Kay murag na nga layar bang uban. Mo lagi na ako nabantayan kap. Nganong mga puti nga mga rosas may imong gipalit? O man ni paborito ni Ann kap. Jay, Kap? nanguyab ka ba ni Wena? Ha? Oy! Abi mo, sa dihang nagkasulti mi sa barangay hall, ikaw mo'y gihimo niyang hinungdan nganong iyang gidisturbo ang atong pagpangadje kagabi. Ikaw kap. Lalaki ka man yun. Ganahan ka bang babae nga may unang muhatag o motibo sa usa ka lalaki? Sa mga lalaki nga tarong nga parehas nato, natural nga dili. Pero sa mga mapahimuslanon, mao na'y ampay. Dili mahitabong ilisan ko ang bugtong binuhat nga mo gipitig sa kong kasing-kasing kap. Si Anastasia ba? Doon nalay problema kap. Dako kayong problema. Kaya nga mong masig kainahan. Murag iro og iri nga dili magkaduol. Pero dili pa na igong babag aron matagan og katumanan ang singgit sa kong kasing-kasing sa pag-angko ni Anastasia. Ambot bitaw sab-an ang imong hinahanoy. Wa man gyud niya makita ang kabuotan ni Anastasia. Pero kung maminyo naming duha kap, wa gi mahimo si mama. Labi na gyud kon
makabato na mo og anak si Anastasia. Tinuod ra ba yun ang panultihon nga tamis ang apo kaysa anak? Husto ka, Kap. Ang mamahimot tingali na mong anak ni Ann, mo itulay. Aron magkauli si mama og sinang milay. Oy! Nausa ka ko diha! Si Jeju na kaingon ini, tita. Oh, kaya nga naman, giun sa kamandaeng J, ha? Iya kang gitukmod! Wa man noon. Pero yaman kong gibiyaan. O sa akong pagkukod niya, natakil po man ko. Og mo ni nahitabo ron. May langgani kid hinaluin na ako og gipatindog ko. Gipasakay kong taxi. Ay, Kinalang si JJ mo ayon ning akong piang. Siya gyud, tita. anya kaya wa pa man mauli. Kun mao ka na. To siya sa kapilya mo diretso. Mag-unsa man sa siyas kapilya. Ibutang ko na niya ang pinalit niya mga buwak. Abi magay ko para ako tong tulog ka puti nga rosas, pero dili di ay. Nagtuo akong peace offering. Pero dili di ay. Oh, dali, dire, daiwin na. Lingkod una dire, samtang huwato na to si Che. Wow! 3 white roses! Kung makita na ni Ann, sigurado gyud kong malipay siya. 100% you, Jay, nga malipay gid siya. Wait, ikaw ba? May sikreto di ka, ha? Wa gyud mo tug-ani ang imong bridge. Sikreto? Ang paghatag mong white rose sa akong amiga. Mitugan siya nimo? Yes, uy! Pero Tessa, nga nang white rose man sa imong gihatag niya. Ampot ba? Sadyang ako to nakita sa garden sa maong simbahan. Ako din giputol. Wasa ko hadlo ka kasab-an, no? Wa na ko maghunahuna niya na, Rol. Ang importante nga mahatag ko kadto ni Ann. Pero kung gikasab-an ka pa, di sab ko mahayan, uy. Kinalipay kay Dayan nga gihatagan mo og puti nga rosas. Ay, asa man, may hope. Ambot lang ka, ha? Tingalig iya kong pahuwaton og dugay. Pero bahala na. Basta kay wa niya balibari ang buwak. O asa siya mo balibad sa diyang nananghid ko nga mutupad niya sa paglingkod. Puntos naman to ni mo, Jay. Pero, doon nalay sa mukan. Nahimuot gani ko. Kinakita di ko ni Wina sa diyang gipalit na ako ning puti nga rosas. Nagtuo siya nga ako ning ihatag niya. Uy! Kay peace offering ko, no? Nag-expect di ay. Haloy, mamugos magitaw na siyang kaugalingon ni mo, G. Uy! Bisag kinsa pa si Ann. Bisag unsa pa siya. Dili mao sa bang akong pagbating adto niya. Gipitik siya sa akong kasing-kasing. Busa buhaton ko ang tanan. Aron ako siya maangkon. Dili mahimo. Ha? Uy, uusag ko'y dili mahimo, iha. Kinahalang mawa gyud si Anastasia kang Jay. Ay mawaara lagi na siya kung daghan ang mamirma sa petisyon. Dili petisyon may bot kay pasabot, tita. Uy, oon sa man di ay iha. Gubon ko ang iyang pagkababay. Unsa? Ipadagit ko siya. Unya, ipalugos. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!